Ayun no. Ha? Mas ano? Oh, las 4 na gyud, las 4 media na. Buwan na kumordi na itong harvest. Katong laki kong lawas. Gutom na gani kayo, pa init. Muli pa tas tuwa. Magtiman pa tayo dito. Palihog pa sa sako ba? Ano tabi? Bukanan ko ba? Gayas pa init ba yoy? Gigutom na ko ba? Time na. Init ba po? Gigutom na ko, okay pa init ba? Ilang? Kapit na lagi ni mama. Asa man tong mga trabahante na ka, wa pa man ka uli. Hoy! Undang na! Ugma na po, hapon na kayo! No! Balik lang mo, ugma! Tamat. Nanuwag ninyo. Dara, mga ulit na. Salamat. Tara, time na, tara. Tas yan ako oy. Oh, ako yun, di ba? Ako yun. Ano? Inantay mo, eskwela mong tarong. Mainit. Oh, kita pa may mabalik, gusto ugma. Mo. Natako yan ano ba? Unsa man to? Unsa man to? Kabali ako gisinta sa mo kay ulay bugas sa mong balay oh. Uy, kalo, uy, bagod nimo di ay. Gawas niya, kinsa pa may mabalik sa inyo? Pila ka, ay sa ipon dati mo kabo. Pila mo kabo ka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulo kan mo kabo. Na, sa kalibo ra may kwarta na ako na. Murag sa gatos lang mo na. Okay ra sa inyo ha? No! At least man lang ha, naamoy sa gatos nga pag uli ninyo naamoy pang Bugas. pang char-char sa inyong balay ba? Ano ba? Lain pa yatong bro. Uy, painit ya gutom kayo eh. Ang paita kay yun di abot si Atang ba? Tuwa pag US. Ini. Yan. May 100. Juan, kana isa kalibo man yan. Tanongan nyo. Oh. Ay sa, wa pa. Ako ka. Kami bayan na na ha. Nagain na siya. 100 ah. Sige, tara. Wala bala mo din ninyo. Nainay sa bed. Ya, ugma. Salamat. Namun ko yung ito nila. Ikaw, kadawat ka. Wala po doy kay naman siyang 1,000. Dili mo sabay sila ha. Sige. Pagbantay mo di bay kay nabi mang hadlok di ba? Sir ba? Diya may mga gi. Kay lagi bay, basta na mang hadlok di. Lalaki, babae. Babae gito murag. okay Babae. na. Tabangan na to. Babae na. Basta kay bay, amping lang oy kay dili lang ko sa mga bata mo sabay. Sige. Hindi namin. A few moments later. Plano ba? Mababae mo, mga tanda. Babae ganit daw. Ako pa ni mo, maghubog ka. Ha, magbubok ko na. Sigluwa ka. Ako ang ganit na. Pero, tamo tanda na. Ako yun ha. Ha? Pagyan na ito. Ano sige? A few inches later. Ano ka to? Murag mo. Mo nang yun to. Pangandam na ko. Hoy, pakita na. Lugusog ka na mo. No! Was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.